Shoutout sir, I have a complete set. Shoutout kay Benz, kung gusto magpa-shoutout, kapila na nga vlog. Wadi ko yung sa kapila na vlog, wadi di mo na-mention kung mga Shoutout pangalan. ka katong nga to tagkatiil. Wala eh. Shoutout kay Benz, ano sa kutapan karon. Hindi na naman sila ko yung mga tuta. Si JR, ganyan na ako si JR. Kailangan JR. Si Larry. Larry JR bang ano, shoutout sa mga Larry. So karon guys, mga tumi karon sa ila Koy kay sila naga-livestream sila og Mati Fan Dots nila nga tour na no. So mga tumi dito, pero magsamok-samok mi dito. Actually kabalo na ang isa dito sa ilahan no, mga tumi dito. Pero amot lang si Kuya Gore, shoutout kay Kuya Gores no, kay Koy. Shoutout Nicole sa Gaming na siya. Oh, Nicole Gaming na, shoutout kay Nicole Gaming no. So karon guys, no, palit sa si Benz og empanada no. Manako kay dira lang ko 7-Eleven pero syempre di na to ni dalaon kay basig so siya vlogger. So bili la to bawal namo ko ibang establishments guys nga bawal mag-shoot og ano mga inahingan so. Bili la to di sa ano sa atong sakyanan no. One eternity later. So guys, sumuna kog palit og Coke. Ang isa dito kay Toro. Dagan YouTube. Dagan YouTube. Nata sa NHA sa balay ni Nicole Gaming. Karon asa na si Nicole Gaming? Nicole Gaming. Girls, alera god girls. Hi guys. So shout out sa mga kuya girls. Ay, i-caster do. Ano naman? Lalo. Awa dito. Ay, duli mo. Tanaw, caster dito. Sulod sa mo dire, sulod. Shout out sa mga Mr. J. Atay, mabisita at software dito sa mid lane. Over set up dire. Oy, shout out sa inyo. Gusto naman itong live dia JR. Damn, na. Satisfied ko sa- Career na career. Master na ako na si Kobe. Master Kobe. Ado pips lang malakas. Uy, masiglahi nga ado yung pasabot. So guys, no, this is your Kuya Gors. So guys, kung makita ninyo karon. Nami snacks dala sa inyo ha. Grabe guys, grabe gibuhat ni si Kobe og si Vince guys. No? Patay na ko dire. Gidalaan mi diri og kuan guys. Gidalaan mi diri og snacks. Wata na sunstrike pero kulang, tama ba? Kulang kaayo ang damage Kulang. pero isa ka habak nakuha sa void. Kill sa Medusa pero kung kaya ba nila ni kuha si Carlo dire no, wala na siya yung mana. Para sa iya Guys, pero bisa ang mid karon no. Grabe si Kobe guys. While nag-vlog siya guys, grabe nag-caster pa siya guys. Gano'n sa mga ano mo, Cobs? So sa tanang tao diha ano na nagatanaw sa akong vlog. So don't forget to subscribe kang Kuya Gors og Nicole Gaming naman syempre. So mo to no, nagcast ko diri mo kog sango kay tunga-tunga sa atuang stream na tanggong ta at some point sa magkuha. Kay either makalimot ko sa pangalan sa hero or di na ako makita no kung kinsa ang kina-focus kay gamay ang screen. Uy, shout out sa imo, basig na kay shout out diha. Uy, shout out na to diha ko sa mga shout out na to diha. Shout out sa UIC. Og Sa kawang baby. yo na dihay. Pwede Ano mo bro? Shoutout kaya sa mga girl lalo, Mocha Girls, Viva Hot Babes, at sa uban membro sa mga Asayak Girls. So, ako sa day mag-sub kay Kobe. Dapat pinasurged ba? Wait, tay. Ay, pina-Sir Jed. Balo mo guys, yung Sir Jed kay gikan sa pag-ingon niya nga, okay guys, manayaw sa amin. Sa pag-set up, sa paglimpyo sa tanan-tanan. Okay, mag-set up sa amin. Oh, sige. Okay guys, so manayaw sa amin. Ang music ko ay. Shout out ka Sir Jed no. So, sa mga wala kabalo, no? Saan nag-sponsor sa mong third prize guys, no? Ikaw good kay video caller. Caller number 1. Guys, sa mga wala kay sa uyab ni Paolo. Shout out ako eh. Season ba? Montag na. Oh, Ilay ginadinay. Sa tanan babae diha, ayaw mong sugot, mo pili og lalaki na i-deny mo. Lain yun kina siya. unsa ni mo ma-proud ka nga wala pa man. Wala. Nanong naman sa stage nga magsabay nagsimba. Oh, tos Nga lang naman sa stage na makig-video call na. Tarong, no? Message kang mystery girl na lang. sana ngayong Pasko. Pero na-limit kang kuy-kuy, 2 months lang. Expiry date. Kabalo ay, di ba ka fourth na karon sa simbang gabi? Kabalo ka nganong dito ko ni simbag Kuya Gors para masumpa ba forever.
mga banat ko. Grabe to, ilood kayo. Ay, mo tag-elementar yan. Guys, first time na ako ikilig og balik. Makalipay man gud na nga nang makita na yung mga barkada nga in love og balik. Ano ikaw niya? Hindi ka in love. Wala. Hapit na. One eternity later. Shoutout kay, Stephanie Salvador. Asa na ka? Tep! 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 Sa likod ka, Age! Oh! Oh, grabe ka lang yan. Uy, Diyos ko Lord, help us. Oh my God, sorry guys. Hi. Uy, welcome to the vlog. Dali diha. Pawa sa pagod ko. Mabadyakan lang. Sama na, do. Happy birthday, birthday. Sa juda. Submit na, submit. Pila ka oras sa sira na? Ganina po, hapon. Alas 3? Oo. Let's go! Ay, mo pa mo na Wala pa no, kay ikaw mag-ilut. Ikaw, shout out sa itong exam di pasar na, di ba? 22 lang sa kalam. Uy, pa mo. 36.2. Di ka ba wala na break school? Ngiting pasado. Sana true. Ted, birthday gift o Christmas gift na lagi na. Sabi kay student si sir kanina, sir. Birthday na ko. Dito ka, musta ang set mo na lang? No. Ikaw, ano may shout out mo kay Van? Hi Van. Congrats sa pag-compete sa second sem. Lia, shout out kay Lia. Message kay Lia. Hi Lee. Tagabaka. Unsay mga jargon sa Cebu nga wala sa Davao? Sa Unsay meaning sa kana kana? wala lang like murag. Nabasa? Unsay pasagutan na? Murag. Ending lang. Reference lang ba? Na diba? Ano sa? Mingon ka sa? Ayaw na si pangutahan natin. Basta mag-order sa attack. Private, di ba? Pero non-sectarian. Char. Sa buka na, uy. Unsay meaning sa non-sectarian? Di na ako na sa vlog. Bulok kay nga question ba? Where? Alright guys, bakit? Sa mga jargons aside sa way of sa nakanan different sa Bisaya sa Daot. Ginaingnan dyan ko na daot. Ano mo sa? Eko. Di man. Ito ni Musa. Daotan ni mo. Ang daot diri kay daot mo. Wala na din ni Paul? Oh, pa wala pa. Seryoso ni? Adili daw damgo. Ayos ang pagkatubo sa talisay do. Ano? Pating daw dito ba? Bobo. Bobo. Bye Ted. Advance happy birthday. Bye guys. Bye-bye, Benz. Ingat. Bye-bye.